Mayang gabi sa matag usa og special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya and belated happy birthday sa akong 98 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. nga nagsaulog sa iya ang ika-98 nga adlaw natawhan niadtong July 15. Dalaygon ang Ginoo sa hataas nga kinabuhi nga iyang gihatag kang Lolo Isabelo Lauri Sr. And greetings usab sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to 1 Peter chapter 4 verse 17. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 17. Ug mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Ang giingon dinhi, kay oras na nga ang paghukom magsugod sa panimalay sa Dios. Ug kung magsugod kini dinhi kanato unsa man kaha ang sangputan alang sa mga wala nagsunod sa ebanghelyo sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now kini nga pamalandong mga kaigsuonan naglaraw nga makig-istorya sa mga tawo nga nagpakagamay sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Daghang mga tawo karon nga muduol sa balay sa Dios, unya gusto sila nga maminaw sa mga wali nga mura lamang og psychological adjustments, mura lamang og motivational addresses, inspirational messages, ug gusto nila, buot nila nga mabatunan ang usa ka relihiyon nga mura lamang og decoration sa ilang kinabuhi, dugang lamang sa ilang kinabuhi nga nakasentro lamang sa ilang kaugalingon. Pero sa atong teksto ni ining taknaa mga kaigsuunan sa sulat ni Apostol Pedro, gisukmatan kita sa usa ka mensahe nga nagdumili gayod nga mulingaw-lingaw ra sa mga katawhan nga mura lamang og entertainer. Matod pa ni Dr. Martin Lloyd Jones, iya gayod nga gi-stress nga kung gusto nato, buot nato nga masayran ang usa ka buluhaton, kung valid ba kini, is that kung makaproduce kini og pagkaseryoso sa kinabuhi ug sa eternidad. So this is the ultimate test of all ministries. Kung ang resulta ba niini, ang mga katawhan ba nahimong seryoso sa pagkinabuhi nga balaan ug kahimut-an atubangan sa Ginoo ug sa eternidad. Mao kini ang sukdanan kung ang usa ka buluhaton valid. Tungod kay adisera mo sa katawo magmaya diha sa kaluoy sa Dios, kinahanglan nga mangurog una siya tungod sa pagkabalaan sa Dios. Mo gani nga ang atong teksto ni ining taknaa, wala kini nag-invite kanato aron kita maghimo og casual reading, murag pinakalit lamang nga pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mura kini og trompeta mga kaigsunan nga nagtugtog sa alarm sa tanang mga katuigan nga kita mahimong seryoso atubangan sa atong balaan nga Dios. Atong basahon ang atong teksto once again. Ang giingon dinhi sa 1 Peter chapter 4 verse 17, kay oras na nga ang paghukom magsugod sa panimalay sa Dios. Ug kung magsugod kini dinhi kanato unsa man kaha ang sangputan alang sa mga wala magsunod sa ebanghelyo sa Dios. Wala kita nag-atubang sa usa ka tambag lamang mga kaigsuonan. No, ang atong nabati gikan sa pulong sa Ginoo usa ka balaan nga sugo, balaan nga mandato. Ug kung atong dawaton ang ebanghelyo mga kaigsuonan, naglangkob kini sa usa ka eternal nga responsibility nga kinahanglan nato nga tumanon. Mao nga atong i-examine ang atong teksto ni ining taknaa ilalom sa pagbulutan sa balaang espiritu. Una, atong tanawon kung unsa gayod ang gimando sa ebanghelyo. Ikaduha, atong tanawon ang pagkaalaot nga masinatian sa usa ka tawo nga nagbaliwala sa ebanghelyo. Ikatulo, atong tanawon ang sigurado gayod nga sangputan sa mga wala magsunod sa mensahe sa ebanghelyo. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpamalandong niining taknaa, mudangup una kita kaniya diha sa mga pagampo. Let us pray. O dear Heavenly Father, salamat kaayo niini nga kahigayunan once again
nga imong gihatag kanamo nga makapamalandong sa imong pulong. Ug among gipangayo o Dios nga layo ang makab-ot niini nga mensahe, nga daghan sa among mga kababayan ang makadungog niini nga mensahe alang sa kaluwasan sa ilang kalag ug alang sa paglambo sa ilang pagtuo ug pagsalig nganha kanimo o Dios. Tabangi ang imong sulugoon nga magpadayag sa imong pulong, magbatbat sa imong pulong niining taknaa. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto, mga kaigsuunan, what the gospel actually demands. Unsa man ang gimando sa mensahe sa ebanghelyo. Gumikan kay ang moderno nga kalibutan, aduna gayoy delusion. Ang pasabot niining delusion, murag taas kayo ang pagtanaw sa kaugalingon. Adunay delusion nga ang ebanghelyo mura og option kini nga intelektual. Pwedeng dawaton, pwedeng dili. Nga ang ebanghelyo usa ka pilosopiya nga ang tawo na ang mag-igo kung dawaton ba kini or dili niya dawaton, nakabase kini sa iyang gusto, sa iyang personal taste. Pero ang balaang kasulatan, mga kaigsuunan, bugat kaayo ang gidikta niini sa matag usa kanato. Ang ebanghelyo gipadala kini sa atong soberano nga Dios. Ang buot pasabot niining soberano labing hataas ug labing labaw nga Dios. Ang ebanghelyo dili lamang kini naghatag kanato og intellectual knowledge aron kita ma-informed mahitungod sa mga importanteng butang or mga nindot nga butang nga atong masayran. No, ang ebanghelyo, mga kaigsuunan, nagmando kanato nga kinahanglang magpasakop kita niini ug ato kining sundon sa tibuok natong kasing-kasing. Ang ebanghelyo nag-require gayod nga ato kining tagdon. Dili lang kay ato kining tagdon, kundili magpasakop kita niini unconditionally. Gumikan kay ang ebanghelyo usa kini ka decree gikan sa trono sa langit nga nagsugo sa tanang mga katawhan sa tanang dapit nga maghinulsol talikdan ang sala ug mudangop sa atong Ginoong Hesukristo alang sa kaluwasan. Ang giingon sa Acts chapter 17 verse 30 hangtod sa 31, ang giingon dinhi, ang mga panahon sa pagkaignorante gipalabay lamang sa Dios. Apan karon gisugo niya ang tanang mga tawo sa tanang dapit nga maghinulsol tungod kay iyang gitakda ang usa ka adlaw kung kanusa iyang pagahukman ang kalibutan diha sa pagkamatarong pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gipili ug niini naghatag siya og kasiguruhan sa tanan pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. So una, gipalabay ra di ay sa Ginoo ang atong pagkabuang-buang sa nangagi, ang atong pagkaignorante. Kung atong gibaliwala ang ebanghelyo sa nangagi, usa kini ka foolishness according to the Bible. Pwede man unta nga gikuha na ta sa Ginoo ni adtong miaging bulan, ni adtong miaging semana. O kung iya nakitang gikuha pinaagi sa kamatayon, asa ka napadpad or napadulong ang atong kalag karon. Pero gipalabay sa Ginoo ang atong pagbaliwala sa iyang pulong sa nangagi. Apan iyang gisugo karon sa tanang mga katawhan sa tanang dapit nga maghinulsol gumikan kay adunay gitakda ang Dios nga adlaw sa paghukom. Diin iyang pagahukman ang tanang mga katawhan diha sa pagkamatarong. Dili nato mahimong paliton ang hustisya sa Dios. Ang paghukom sa Ginoo dili nato mabayran. Mao gani nga gihatagan kita sa Ginoo og kahigayunan nga maghinulsol. Bukas pa, abli pa ang pultahan sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Pero dili kini abli hangtod sa kahangturan. Aduna gayoy takna nga moabot nga sirad-a na kini sa Dios. Ug kung atubangon na nato ang Ginoo diha sa paghukom, ulahi na ang paghinulsol, ulahi na ang pagbasol kung moabot ka na nga takna. Samtang wala pa kini moabot, mga kahigalaan, nag-awhag ug nagsugo ang Dios sa tanang mga katawhan sa tanang dapit nga maghinulsol talikdan ang sala ug nangup lamang kang Kristo alang sa kaluwasan. Karon unsa man ang gisugo sa ebanghelyo sa matag usa kanato? Unsa man kining paghinulsula nato? Unsay buot ipasabot sa paghinulsol? Ang paghinulsol, mga kaigsuunan, ang buot ipasabot niini ang balaang espiritu
misulod sa atong hunahuna ug nakig-istorya kanato nga nag-ingon timbang-timbanga gayud og duro ang imong kinabuhi kay dili mao ang imong gihuna-huna kanunay, hiwi ang imong dalan at tubangan sa Ginoo. Ang tinuod nga naghinulsol makapanimbang-timbang ug makit-a niya nga ang iyang panghuna-huna mahitungod sa Dios sipyat dili mao, nga ang iyang pagsabot mahitungod sa sala sipyat dili mao, nga ang iyang pagtuo mahitungod sa kaluwasan ug mahitungod sa iyang kaugalingon dili gayud mao, ug tungod kay ang iyang hunahuna dili mao sipyat wala nagikan sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Siyempre ang pagbati usab, kung sipyat ang hunahuna, sipyat usab ang pagbati ug sipyat usab ang pagkinabuhi ug dulumtanan kini atubangan sa Dios. Mao gani nga ang tinuod nga paghinulsol mga kaigsunan dili lamang kini panggawas nga pagbati, dili kini superficial emotion. Ang tinuod nga paghinulsol usa ka lalom ug usa ka makasamad kaayo nga paggunob sa nindot nga pagbati sa atong kalag. Kay ang tawo nga wala naghinulsol, murag buutan kayo siya sa iyang pamati sa iyang kaugalingon, iyang i-congratulate ang iyang kaugalingon, gibuutanan kayo siya sa iyang pamati, ug nagtuo siya nga kung moatubang na siya sa Ginoo sa paghukom, mura og makapasar siya. Pero ang tinuod nga naghinulsol, makasabot gayod or nasabta niya nga siya walay mahimo atubangan sa Dios, wala siya pagkamataro nga dawaton sa Dios, nga siya dautan og nahailalom sa tunglog kapungot sa Dios. Matud pa ni Thomas Watson mga kaigsunan, usa ka magwawali. Ang giingon niya, ang paghinulsol grasya sa Espiritu sa Dios. Diin ang usa ka makasasala na himong mapainobsanon diha sa kinasuluran ug mahimong dayag ang kabaguhan. Hangtod dili mahimong pait ang sala, dili gayod mahimong tamis si Kristo. So ang tinuod nga naghinulsol, nausab, nabag-o na ang iyang pagtan-aw sa sala. Nga kaniadto iya kining gihigugma, pero karon nakita niya kini nga pait kayo makalaglag sa iyang kalag, nga dulumtanan kini atubangan sa Ginoo. Ang ebanghelyo mga kaigsuonan nagsugo nga seryosohon nato nga hunahunaon ug atong basulan ug hinulsulan ang atong sala. Ang ebanghelyo nag-awhag sa matag usa kanato nga atong tan-awon ang atong sala batok sa pulong sa Dios, batok sa balaod sa Dios, ug hangtod nga dili nimo dumtan ang imong sala. Hangtod nga dili bugat ang imong pamati sa imong kaugalingon gumikan kay ikaw makasasala atubangan sa Dios. Hangtod dili gayud nimo masabtan ug mabati ang pagdumot batok sa sala, dili gayud ikaw maghinulsol ug dili ka mudangop kang Kristo alang sa kaluwasan. Ang ebanghelyo mga kaigsuonan nagsugo sa matag usa kanato nga musalig kang Kristo alang sa kaluwasan. Dili kini sugyot, dili kini suggestion lamang, usa kini ka dayag nga sugo sa Dios nga kinahanglan nga mutuog musalig ka sa anak sa Dios nga si Hesukristo. Gisulat ni Apostol Pablo sa Romans chapter 10 verse 9 to 10. Ang giingon dinhi, kung imong isugid sa imong baba ang Ginoong Hesus ug mutuo ikaw diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, maluwas gayod ikaw. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, ang pagsunod sa ebanghelyo mao ang pagtuo ug pagsalig sa mensahe sa ebanghelyo. Dili lang kay tuuhan nato kini historically as far as kasaysayan is concerned, kundili ato gayud nga gakson ang saad sa ebanghelyo. Atong dawaton ang gitawag og substitutionary provision. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon, adunay substitute. Si Hesukristo ang nag-antos didto sa cross sa Kalbaryo. Siya ang misunod sa tibuok balaod sa Dios. Ug kung mutuog musalig ka kang Kristo, ang iyang pagkamatarong isulob nganha kanimo ug ang iyang dugo itabon sa tanan nimong mga sala. Mao kini ang gimando sa ebanghelyo kanato.
nga maglakaw kita sumala sa kabubuton sa Dios. Ug ang kabubuton sa Dios mao nga talikdan ang sala ug mutuog musalig lamang kang Kristo alang sa kaluwasan. Mo kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, unsa may mahitabo sa tawo nga magbaliwala sa mensahe sa ebanghelyo, nga mosalikway sa mensahe sa ebanghelyo. Unsa man ang mahitabo niya ng tawhana? Well, kung atong tan-awon ang kalibutan o kung atong tan-awon ang visible church, ang mga iglesia, daghan kaayo nga bisan pa og consistent nga nagatambong sa panimbahon nga wala nagasunod sa mensahe sa ebanghelyo. Nadunggan nila, napamatian nila ang mensahe sa ebanghelyo sa matag semana ug nag-angkon sila nga ilang girespetahan ang ebanghelyo, pero ang ilang baba wala na uyon sa ilang binuhatan. They will tell you with their lips that they believe the gospel, pero kung tan-awon nato ang ilang kinabuhi under the diagnostic instrument, wala day sila naghinulsol sa ilang sala. Mibalibad sila nga ilang hilakan, ilang basulan ug ilang hinulsulan ang ilang kasalanan. Mao kini ang bugat kaayo nga kamatuoran. Is that wala gayod sila tinuod nga nagatuo nga seryoso ang Ginoo sa iyang mga hagit ug pasidaan batok sa sala. Ug wala nila nasabtan ang ilang makalilisa nga kahimtang atubangan sa Dios. Nga sila nailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Wala gayod sila nakapamalandong og duro nga kung muatubang na sila sa Ginoo sa paghukom ug kung ang ilang sala dili matabunan, dili mabayran, mag-spend sila sa ilang eternidad sa makalilisang nga kahimtang didto sa impyerno. Wala nila dumti ang ilang sala ug wala nila maamguhi nga ila dieng giinsulto ang balaan nga Dios every time nga mubuhat og sala. Wala sila nahigugma sa balaod sa Dios. Wala sila nahigugma sa pulong sa Ginoo. Ug wala sila nasubo og duro gumikan kay ilang gisupak ang balaod sa Dios. Wala po nila ilha ang absolute nga autoridad sa buhi nga Dios. And therefore, wala sila nagbangutan gumikan kay sila nahimong traidor batok sa hari sa tanang mga hari ug Dios sa tanang mga Dios. Ug unsa man ang ilang attitude sa atong Ginoong Hesukristo? Well, ilang gisalikway ang atong Ginoong Hesukristo. O dili kini nila ang kunon pinaagi sa ilang mga baba, pero sa ilang pagbaliwala sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga hari sa ilang kinabuhi, they are actually rejecting the Lord Jesus Christ. Ug ilang gipakagamay ang imbitasyon sa atong Ginoo, didto sila nag-focus, nagpadayon sila sa ilang panginabuhi, sa ilang mga negosyo, sa ilang mga uma, sa ilang mga pamilya, as if walay mensahe nga ilang nadunggan gikan sa Dios, gikan sa langit, gikan sa pulong sa Ginoo. Ilang gikaminusan ang mga pagpasidaan sa pulong sa Ginoo as if ang impyerno mura og istorya-istorya lamang, sugilanon lamang. Ang Ginoong Hesukristo alang kanila dili gayud attractive, dili maambong ang atong Ginoong Hesukristo nga angayan nilang tinguhaon. Matud pa ni Benjamin Keach, usa ka magwawali ni adtong 17th century. Kanunay niyang gipasidan-an ang iyang congregation nga ang pinaka-dangerous nga lugar, pinaka-peligro nga lugar mahitungod sa impyerno is that gikan kini sa mga naglingkod sa lingkuranan sa mga simbahan nga dili ignorante sa pulong sa Ginoo, na paminawan nila ang pulong sa Ginoo week after week, pero nagpabilin sila nga walay pakabana sa ilang kalag ug walay pakabana sa umaabot nga adlaw sa paghukom. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ang ikatulong punto mao kini: ang sigurado gayod nga utlanan sa mga nagbaliwala sa mensahe sa ebanghelyo. Ang giingon sa atong teksto, unsa man kaha ang sangputan alang sa mga wala nagsunod sa ebanghelyo sa Dios. Unsa man kaha ang sangputan, mga kaigsuonan? Well,
dili gayud musugot ang atong Ginoo nga kaminusan ang mensahe sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo, mga kaigsuunan, resulta kini sa dili masukod nga kaalam sa Dios. Mao kini ang pamatuod sa dili masukod nga libre nga grasya sa Ginoo. Mao kini ang iyang pagkamaayo nga iyang gipadala kanato, ingon nga mga makasasala nga dili nato mahimong maluwas ang atong kaugalingon gumikan kay wala kitay pagkamatarong nga iatubang sa Dios. Ang ebanghelyo solusyon kini, kasulbaran kini mismo gikan sa Dios. Mao nga kung atong kaminusan ang ebanghelyo, libre nga kaluwasan pinaagi lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Kung ato kini nga kaminusan, giinsulto nato ang tinubdan sa ebanghelyo ug wala nay lain kundi ang atong buhi nga Dios. And you cannot do this with impunity. Ang atong Dios abughuan nga Dios. Posible nga nag-antos na, nagpailob lang og duro ang Ginoo kanimo higala, but the day of vengeance, ang adlaw sa pagpanimalo sa Dios, umaabot. Ug unsa kaha ang sangputan sa mga tawo nga nagbaliwala sa mensahe sa ebanghelyo. Unsa man ang kamatayon sa usa ka tawo nga misupak sa mensahe sa ebanghelyo. Usa kini ka kamatayon nga matapos na ang tanang ekspresyon sa grasya sa Ginoo. Wala nay wali nga madunggan pa didto sa impyerno. Wala nay pasidaan pa. Nahitabo na gyud, gikinabuhi na sa mga kalag nga nag-antos didto sa ebanghelyo, ila nang gikinabuhi hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga bahad sa ebanghelyo nga nadunggan nila samtang buhi pa sila sa kalibutan. Wala na gayoy paglaom bisag gamay pa sa mga nakadawat na sa pagsilot nga walay katapusan gumikan sa pagbaliwala sa ebanghelyo. Ug unsa man ang larawan, ang hulagway sa adlaw sa paghukom, ang adlaw sa paghukom sa Dios, usa kini ka adlaw nga matapos na ang tanang mga excuses, ang tanang mga pagpalusot, wala na. Matud pa sa usa ka magwawaling ang pangalan si Christmas Evans, ang makasasala nga nagdumili sa paghinulsol ug nagsalig kang Kristo sa adlaw sa paghukom, iyang atubangon ang Dios nga ang iyang mga sapot dahon sa olibo nga dili gayon makasugakod sa kalayo sa paghukom sa Dios nga masunog gayon. And you will stand utterly naked ug wala ikay ikapangatarungan sa paghukom sa atong Dios sa adlaw sa paghukom. Ug unsa man ang eternidad didto sa impyerno sa tanang mga tawo nga igatambog didto. Ang impyerno, mga kaigsuunan, usa kini ka pag-antos nga wala gayoy hunong, walay hunong, mga kaigsuunan. Niining kalibutan na, kung dili maayo ang atong pagbati, labi na kung gituliso kita sa atong konsensya, pwede mang baliwalaon nato ang atong konsensya, mag-enjoy kita, atong i-divert, atong itipas ang atong hunahuna. Tulisukon kita sa kamatuoran, sa atong konsensya, dili maayo ang atong pagpamati, so atong itipas ang atong hunahuna, atong lingaw-lingawon ang atong kaugalingon, para lang malikayan nato ang pagtulisok sa atong konsensya. Pero didto sa impyerno, mga kaigsuunan, wala nay diversion, wala nay lingaw-lingaw. Nag-antos na ang usa ka kalag didto. Tumang pag-antos, nagkagut ang mga ngipon hangtod sa kahangturan, walay lingaw-lingaw, at tubangon sa matag adlaw, sa matag segundo, sa matag higayon ang kasuko ug kapungot sa Dios alang sa mga nagbaliwala sa mensahe sa ebanghelyo. Ano pa? Adunay pangandoy sa impyerno, adunay tinguha nga mag-enjoy pero walay katagbawan, puros pag-antos didto sa impyerno. Ug daghan ang itambog, daghan, millions of souls ang itambog dito sa impyerno, pero wala nay panaghigalay pa dito sa impyerno. Wala nay barkada, mga kaigsuunan, wala nay panaghigalay. Ang tanan nga atua dito sa impyerno adlaw o gabi gasyagit sa pag-antos, nagagulo ug nagdumot sa usag-usa.
Dinhi sa kalibutan, barkada pa sila, siguro managkauban sa pagbuhat og sala, pero didto sa impyerno wala nay barkada system, mga kaigsunan. Matud pa ni John Calvin, ang walay katapusan nga kalayo nagrepresent kini sa kabugaton sa paghukom sa Dios. Ug ang konsensya nga motuliso kanato hangtod sa kahangturan, girepresentahan kini sa pulong sa Ginoo pinaagi sa ulod kuno nga dili mamatay. Na unsaon man nato kini pag-apply sa atong kaugalingon alang sa mga magtotoo. Gitawag kita, giawhag kita nga atong susihon ang atong kaugalingon. So i-apply nato kini sa mga katawhan sa Ginoo. Gumikan kay ang atong teksto nagaingon nga ang paghukom nagsugod sa panimalay sa Dios. So kinahanglan nga susihon nato ang atong kaugalingon. Atong i-examine ang atong profession. Ayaw itugot higala nga ang imong kaluwasan magbase lamang sa pag-recite nimo og sinner's prayer sa nangagi or historical decision nagbase sa pag-uyon sa imong hunahuna sa mensahe sa ebanghelyo. No, aduna bay pagdumot ang imong kasing-kasing batok sa sala karon? Aduna bay kabag-uhan ang imong kasing-kasing gumikan kay ang kaluwasan? Dili kini kaluwasan gikan lamang sa impyerno, kundi kaluwasan kini gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa paghigugma sa sala. Naglakaw ba ikaw nga adunay pagsunod sa tanang balaod sa Dios? Ang pagsunod nato sa balaod sa Dios bunga kana sa tinuod nga kaluwasan. Ikaduha nga application, hinaot nga dagkutan sa Ginoo ang atong kaluoy alang sa kalag sa mga katawhan. Kung kumbinsido gayud kita nga maalaot kaayo ang usa ka tawo nga maabtan sa kamatayon apan wala diha kang Kristo, dili ba kita maluoy nga malaglag ang usa ka kalag gumikan kay nagpakahilom kita og wala nato gipaambit ang mensahe sa ebanghelyo sa atong mga silingan, sa atong mga anak, sa mga kauban sa atong trabaho. Hinaot nga himuon kita sa Dios nga mga misyonaryo sa atong paligid or sa atong mga silingan, sa atong dapit alang sa mga wala pa diha kang Kristo. Dili baliwalaon, ayaw baliwala higala. Ang sugo sa Ginoo kanimo nga maghinulsol ug talikdan ang sala ug mudangup ka kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Minilyon na ka mga katawhan ang nag-antos karon sa linaw nga kalayo ug wala na gayoy mensahe pa sa kaluoy ug paglaom alang kanila. Ulahi na ang tanan. Samtang wala pa kini mahitabo kanimo higala, ayaw og baliwalae. Ayaw og baliwalaa ang mensahe sa ebanghelyo. Kanimo nakigistorya ang pulong sa Ginoo ni ining taknaa. Kini nga mensahe, mga kaigsuunan, gikan kini mismo sa trono sa Dios. Out of His grace, out of His mercy. Abli pa karon ang pultahan alang sa kaluwasan. Ug ang tubod nga maghugas sa tanan nimong mga sala nagdagayday pa hangtod karon alang kanimo. Ayaw kini og baliwala ay higala. Matud pa sa mga magwawali sa mga nangagi, ang ilang giingon kanunay nganong malaglag ka man nga ang kasulbaran haduol man kanimo. Haduol kanimo ang kasulbaran. Tawag sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug iya ikaw nga luwason. Ayaw ug hagita ang hustisya sa Dios higala. Ayaw ug kaminusi ang adlaw sa paghukom ug tunglo sa Dios. Ikiyas gikan sa tunglo nga umaabot. Niining taknaa talikdi ang imong sala, ang imong self-righteousness, ug talikdi si Satanas, ug dangup sa atong Ginoong Hesukristo. Nga andam nga mudawat sa tanan nga maghinulsol ug musalig kaniya, mutawag kaniya. Saad na kini niya sa John chapter 6 verse 37. Si bisan kinsa nga muduol kanako, mudangup kanako, dili ko gayud isalikway. Bisag unsa pa kabugat sa imong sala higala. Walay sala nga itom kaayo nga dili mahimong papution sa Dios. Turn to Jesus Christ in repentance and faith. Ug libre kaniya nga pasayloon. Gumikan kay gibayra na ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon ug sa iyang dugo ang tanang silot sa sala didto sa cross sa Kalbaryo. And if you believe in the Lord Jesus Christ,
you will be saved. Maluwas gayud ikaw. Buhata kini karon dayon kay base ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. O dear Heavenly Father, salamat o Dios sa mensahe sa ebanghelyo sa kaluwasan ni ining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini og hinaot o Dios nga dili kini baliwalaon sa tanan nga makapamati niini. Among gipangayo o Dios nga imong tulisukon ang kasing-kasing ug hunahuna, imong samaran ang kasing-kasing hunahuna sa mga katawhan so that they will repent of their sin and believe in the Lord Jesus Christ alone as their Lord and Savior. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.